Nining Santos nga misa, doyog kita sa pag-ampo ni Lara Sofia Yambot, Go Family, alang sa ilang pagpasalamat sa Dios sa grasya nga nadawat. Uban usab sa kalag nila Leonesa, Rosalia, Kansang Kasumaran, gihandom karong adlaw. Uban sa kalag nila Elsie Fidel, Teresita Pablito, Rodrigo Estrelieta, usa tanang mga kalag nga wa na naghandom kanila, makapahulay enta sila sa dayon uban sa Dios didto sa gingharian sa langit. Ikakawhaan nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Pagkadako sa gugma sa Dios nga iyang gipakita kanato. Ang atong ebanghelyo nagsaysay sa Dios ng gugma ngadto sa nagtawag kaniya sama sa inahan nga nagtuwaw ug nagpakitabang. Dangob sa Dios kay siya namati kanato ug dili niya ilingew ang iyang nawong. Nan, gitudluan kita sa pagtawag sa Dios nga iyang katawhan ug magdayeg kaniya sa matag adlaw. Palihog manindog. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo kang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhang pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
maampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo. Diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Tinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kay sa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanan mga nasud. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanan mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanan mga nasud. Maglipay untang mga nasud ug magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran.
sa katarong. Ang mga naso dinhi sa yuta, imong agakon. O Diyos, magadaing unta kanimo ang tanan. Mga naso. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran, agdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios. Og ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanan. Mga naso. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudeyo. Ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudeyo. Aron masina ang akong isig ka Hudeyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios. Unsa pa kaha kung dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo.
Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus niadtong dapita og miadto sa kayutaan sa duol sa syudad sa Sidon ug sa Tero. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita. Miduol kaniya og mituwaw, "Sir, anak ni David, kaloy iintawon ako." Ang anak kong babayi giyawaan og nag-antos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi og miluhod sa atubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in town ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babayi mitubag, "Tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Og si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, og niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Una sa tanan, pasaylo ako kay na-late ko kay ngano man ang nakabutang man sa whiteboard kay alas 7 ko o alas 8:15. Ya dito sa 5:30, murag iris bitaw nga ngalan. So dagto kog sila dito. So anyway, pasaylo ako basig na iris lagi dito. Kay tanaw na og gabi murag alas 7 ko alas 8. So mo nang pasaylo ako. Inyo ko mapasaylo? Bitaw. Salamat kaayo. Mga kaigsunan, usa sa linya sa poetry nga gitawag desiderata, nakadugog man ano, ningon, "Speak your truth quietly and clearly, and listen to others, even to the dull and ignorant, they too have their story." My friends, nag-remind kini nato nga we do not have the monopoly of truth. So dili wala ta nag-angkon sa dili nato gihold ang kamatuoran nga kanang ato ra gyud. So kay nganuman bisan pa nga ang mga insignificant people, mga halayo na kaayo sa katilingban, can teach us something. Kaya bitang main ka nga wala naman ni pulos, pero makatudlo ka na kanato og butang sa kinabuhi. Sa Binisaya pa, bisan pa og bati kaayo ta og saan ni sumpay. Bitaw, bisan bati ta nata kaayo og batasan, o sige, naong na lang gyud. O mingon ka, ako na gid ang pinakamalas. Apan, naagihapon tay mapaambit sa kalibutan. Amen? Lingya imong tapad, kamong tanan. Ang usag-usa nato, sige daw bilngia, kana siya na anay mapaambit sa kalibutan. Amen. My friends, sa Ebanghelyo karon ang babayi nga taga Kanaan, usa ka outsider sa Israel, nahimong great teacher sa pagtuo. Great teacher of faith. Kay tungod ni niya, we can learn something beautiful. Bisan outsider siya sa Ebanghelyo.
beautiful things nga makuha niya may tungod sa pagtuo. First, ang unang butang, that faith recognizes Jesus. Kung atong i-take note gyud, ang maong babaye, she was an outsider. And yet, she cried, "Maluoy ka, kanako, Ginoo, anak ni David." And despite her suffering, she recognized who was Jesus. Nakaila gid siya ni Kristo. Mga kaigsuonan, nanginahanglan kita niini nga klase nga pagtuo karon. The eyes to recognize Jesus amidst our pain, amidst our suffering. Kaya nga naman, sayon ragyod nato makita si Kristo sa mga tao nga maayo. Tama? Oy, naminaw mo? Sa mga tao nga balaan, dali ragyod nato makit-an ang Dios. Apan ang pangutana, ma-recognize ba nato si Kristo bisan sa mga tao nga dili taganahan? Oy, ma-recognize ba nato sa mga tao nga adik? Naa ba si Kristo? Kitaan ba nato sa kurap? Naa ba si Kristo? Sa mga tao nga nagpakatap og fake news? Naa ba ang Ginoo? Makita ba? Di ba lisod kayo? Oy, kinalisuran makitaan ang Dios. Diha niya ng matawhana sa mga irresponsible parents. Lisod makita ang Dios. And sometimes, we want these people to disappear. But, ang babayi nga taga-Kanaan, nag-remind ka nato that evil does not have the final word. God remains present even in the darkest situation. Na ang Dios bisan diha sa pinakangit-ngit nga parte sa kinabuhi, naa ang Dios. Amen? Ikaduha, that faith refuses to give up. Ang pagtuo di gyud o give up. Mga kaigsuonan, sa Ebanghelyo, atong nadunggan ng si Kristo hilom lang. Sa dihang babae ningon, "Ginoo, maluoy ka sa ako." Nagpakiluoy ang babaye, apan ang Dios, hilom lang. Ang iya paging mga tinunan, mingon, "Papahawa ka ng babayhan na." Nagsinamok ra na, saba, pagyod. Diba? Kung kita to, mangluod na ta. Ipapahawa ta. And yet, she persisted. She did not allow silence, rejection, or difficulty to destroy her faith. Wa gid na gi-allow niya. Wa kigsuonan sa atong kinabuhi na ay mga panahon nga ang Dios bisan gani siguro hangtod karon wala mita wa gyud gidungog sa Ginoo. Ang akong mga pag-ampo hilom kayong Ginoo hangtod karon na ba? Oy. Nabay panahon ing ana, di ba? Naagyod na ay mga unanswered prayers sa atong kinabuhi. There are moments when we ask God for healing. Kaayuhan sa atong mga minahal. There are moments when we ask for reconciliation.
o kaha kalinaw, o kaha tabang. But murag walay nadunggan ang Dios. Ang babayi nga taga-Kanaan, nagtudlo kanato, padayon lang. Bisan, it seems that Jesus is silent. Ayaw pag-undang sa pag-ampo. Faith perseveres because it trusts God. Mutuo ang pagtuo sa mga butang nga wala nato nakit-an ug makakita ang Dios ni ana. Ikatulo, faith relies on Jesus. Mga kaigsuonan, bisan gisuwayan ni Kristo ang pagtuo sa babayi, nagpadayon siyang mapaobsanon. Nag-wild bang babae dito kay wala gipaminaw? Oy, wala. Nagpabilin siya sa pagtuo nga ang Dios maluoy raniya. Nituo siya nga bisan sa mga mumho, there is an abundance from God. My friends, at the end of the day, we are invited to surrender ourselves to God's providence. Nahinumdum ko sa usa ka post sa Facebook nga niingon, if God answers your prayer, He increased your faith. If God delays answering your prayer, He teaches you patience. But if God does not answer your prayer, He is preparing something better for you. Nindot no, mo di ay. Kung ang Ginoo naminaw sa imong giampo, nagpatubo siya sa atong pagtuo. Kung ang Dios naminaw o ang Dios wala naminaw sa imong o dugay gidelay ang imong ang mga prayers nimo, nagtudlo siya og pasensya. Kung ang Dios murag wa gyud naminaw sa imong pag-ampo, nag-andam di ay siya, busy siya sa pag-prepare og pinaka-the best, pinaka-nindot nga butang diha kanimo. Mga kaigsuonan, ang desiderata niingon, bisan ang amang ug mga ignorante na ay istorya sa kinabuhi. Ang istorya sa babayi nga taga-Kanaan sa Ebanghelyo karon, nagtudlo kanato unsa ang tinuod, what faith is all about. Unsa tong tulo? Faith recognizes Jesus. Second, faith refuses to give up. And third, faith relies on Jesus. Mga kaigsuonan, unta na ang atong mga kinabuhi magtudlo usab og samang pagtuo sa mga tawo nga atong ma-meet kada adlaw. Hinaot pa unta. Palug manindog kitang tanan nagatuo ako sa Dios. So, tao na ba?
Opo, Espiritu. Sa santo ito at mahal. Sa panag-ambit sa mga santo. Sa pasayuan sa mga santo. Sa pagkabanaw sa lawas at pinabuhi walay katapusan. Sama sa babae nga taga-Kanaan nga mapaubsanong midangop sa Ginoo, masaligon usab kitang muduol sa atong amahan alang sa tanang panginahanglan. Sa matag pag-ampo mingon kita, Ginoo sa imong dakong gugma paminawa kami. Ginoo, sa imong dakong gugma, paminawa kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, sa atong Obispo Ruben, sa tanang mga kaparian, nga kanunay makaamgo sa kasing-kasing, nga puno sa kaluoy ug kaalam, sa pagiya sa panon, labi na kadtong mibati na nga sila sinalikway ug layo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ginikanan, makabaton og kalig-on og kaisog, sa pagiya sa ilang mga anak, sa dalan sa katarong ug kabalaan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga banay ug katilingban, nga nagkabahin-bahin sa wala magkauyon nga mga tinuhuan, makakaplag sa kamatuuran, diha sa malinawon nga dialogo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga tigulang ug hinikawan sa hingpit nga panglawas, makadawat og gugma ug pagtagad gikan sa ilang banay ug mga higala, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambit sa kalipayng dayon didto sa gingharian sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Kining tanan, among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo ng wato ng ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Tumatun ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang anak alang sa atong kapuslanan sa buhiyang santo sa sikapa. Gawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaak sa kalim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong mata. Santos nga mahan Dios katunhay ug makagagahom sa tanan. Ang imatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay siya, tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kangturan ug busa. Uban sa mga anghel mo sa ato sa langit, tagasangyaw kami sa mong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-ahon. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos, napuno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Maganay ko ng nakahari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikwa sa pan, mipasalamat kanimo, mipikas sa mihatag ni ini ngadto sa iyong mga tinunan og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini ang paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naman, si Kristo maligmanhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan niningpahan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og maalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat talawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Ruben among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy ikaming tanan nimo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga dahil gunugamo kang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahadas kay usa, sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na tinabangan sa mga kaluoy, malikay kami kanunay sa salag may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagmalik ni Kristo, among manunugo. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala kung di na pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton hatagi kabi sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buig hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang pag-inigsunay, smile, may buntag.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, giusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagkahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Daghang salamat sa iyong pagtambog sa Santos nga Misa, palihog kanunay kitang mag-amping o mag-ampo. Ing na imong tapad. See you next Sunday. Ang Ginoo maanaa ka ninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo masayod unta ug mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyanos sa langitnon nga mga gasa sa ilang nga dawat. Kinamong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dalhan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat